Alay ko ng Diyos yapon. Naging siya kauban ako. Mo bitaw na ang gingon niya. Nadi buhati kong balay aron siya makikuban ako. Sa dili pa ta magpadayon kining ato ning tun-aning kanang the final word sa Ginoo, kanang how to have eternal life. Kung saan na ito pagbaton o kanang kinabuhi nga walay katapusan. Ang ubang tao, nagtuo sila nga din, sadya nga sila mutuo, nakabato na sila kinabuhi nga walay katapusan. Ni gani ang pulong sa Ginoo nagtudlo, ang dalan padong sa kinabuhi, higpit, ug Diyotere nakatultol nini. Munya mga tao mingon nga, ana sila sa dalan sa kinabuhi. Wala sa kabutang nga din atong hisgutan karon. Ay mo bitaw na usahay nag-awit ta karon kining atong giawit na hinumdum ko ba. Anang mag-awit ta siguro sa inyong kabayan ako mingon gyud ko kung Lord kantawon gyud namo na kung wa mi mahibaw gyud sa imong anang gitawag og amazing. Aba mo say amazing. Kada ganing talagsaon. Talagsaon ra ba? Uyawa oy. Amazing. Kung sa may amazing sa imong gikanta niya sa Ginoo, mo na akong gingon sa inyo kanang marvelous niya. Kanang mga kahibugnan nga mga gibuhat sa Ginoo, wonderful, mga matahong ang gibuhat sa Ginoo. Ang pangutana diya, gibuhat ba na sa Ginoo sa imuha? Kung sa may gibuhat sa Ginoo nga wonderful and marvelous. Kung atong basahon ng pulong sa Ginoo, wala kung ang uban wa kabalo, pahibaw unta gyud mo. Nganong mo ingon tag amazing because of the marvelous and wonderful. Sa iyang atubangan in the presence nga kanang marvelous nga kahibugnan nga kita gikuha sa kangit-ngit, gidala ka ngadto sa kahayag. Kita o ikaw, mauna ang usa ka butang. Nga din, naata sa kamatayon, walog sa lando sa kamatayon, siya mo ay nagpakamatay. Ambot nga nung nagpakamatay siya, aron bagyapon mamatay ta. Muna usa ka butang nga din, tawgo na to og marvelous, kay nga naman, kung atong tan-awon jud ang gibuhat ni Jesus Christ is marvelous jud. Kay nga naman, siya gud ang nagpakamatay. Biyon sa may purpose nga nung niani si Kristo diri, aron magpakamatay, aron lukatunta sa sala. Kay ang bayad sa sala, kamatayon. Mabita rin ang mga tao, mga matay, because kay nakasala. So aron din sila mga matay, si Kristo ni anhi, aron maglukat. Saan sa paagi, lukatunta sa sala nga ang bayad kamatayon. Mo nang hinungdan, siya nagpakamatay. Kaya kung ang tao mamatay, sa mga kamatayon ninyong pasabot, spiritual, literal. Mas kuyaw kung ang literal mamatay ka. Wala na kay espiritu. Mo bitaw ng gingon, the body without spirit is dead. Kung ang lawas wala na espiritu, patay. How much more the spirit without body? Sa mo pang dead. Kung saan mo pagkakita anang espiritu nga wala na may body, kung saan po nimo pagkakita sa espiritu, ang body wala na. Kung namatay man ka sa place, laba pang namatay ka sa spirit, mas kuyaw ang namatay sa espiritu. Mabita na si Kristo is manang gingon the Father, the Son, and the Holy Ghost, the Holy Spirit. Anong spirit is feeling. Ang tao mamatay, wala nanay pagbati. Saan pa man niya pagbati sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw na, ingon si Solomon, in the grave, there is no knowledge, there is no wisdom, there is no device. In the grave. Diya sa lugmanan, wala na yung mga butang, mga gamit, mga bisang pag magdala kag bulak, magdala kag kandila, kung sa pay mong iwali dito, magpa-mensahe ba ka dito, maghimo ba kag serbisyo dito. Si Solomon ingon, there is no knowledge. Kaya nga naman, ang patay di nakadungo.
Mas maayo ko itong patay sa Espiritu. Kanang giingon sa pulong sa Ginoo patay sa Espiritu, kanang wala na yung nagpabautismo. Mabitaw nang gibautismohan ta, aron mabuhi ta sa Espiritu. Kaya ang natao sa Espiritu, Espiritu man. Ang natao sa unod-unod man. Mo nang nagpabautismo ta, mo nang giingon ni Jesus Christ, ang tanang gibautismohan sa tubig, gikalubong. Unya siya, mabanhaw, uban kang Kristo, kay si Kristo gibanhaw sa Espiritu sa Ginoo, nahimo na siya new life. Mo nang gitawag og born again. Unya, naa na siya gitawag og new creation. All things are passed away. Behold, all things are become new. Tanang butang, bag-unang unta sa iyang kinabuhi. Pero kung daan ng gyapon imong kinabuhi, mo nang giingon, wapag yung kanabuhi na sa Ginoo. Mabito na nga, kitsa may gusto kinabuhi. Kanang giingon ni Jesus Christ is eternal life na. Dili na life, eternal life na. Mabito nang umingon ta, mag-awit lang ta diya. Tubangan sa Ginoo nga bilang mingon ka, nag-ilam ako sa Ginoo, nagtuo man ko sa Ginoo. Ingon ang John chapter 5 verse 39 and 40. Search the scripture, for in them ye think of eternal life, and they are the testified of me. Nag-search daw ang mga tao sa scripture, kay nahibaw gyud ta nga naa ang eternal life. Nga matod pa ni Jesus Christ, nag-testify na nako. Nagsulti na nako ba kang Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Mo na gi-testify anang searching for the scripture. Verse 40, and ye will not come to me that ye might have life. Pero dili mo gusto mo ani nako aron makabaton mo. Dili mo willing. And ye will not come to me that ye might have life. Mo na gingon ni Jesus Christ sa mga Parisiyo, mga eskriba, sila mo'y giingan nini. Kining pulong ni Jesus Christ wa man tay labot ini. Sa diya nga gi-reject nila si Jesus Christ, mo nang nisulti si Jesus, si Apostol Pablo, nga ang pagpakamatay ni Kristo kay si Pablo mo'y nagwali sa mga hintel nga dili iya sa Ginoo, nga ang pagpakamatay ni Kristo nagpaduol lang sa mga hintel dito sa Ginoo. Nagpaduol lang ba? Nagpaduol. Mo na ang si Pedro nagingon, draw nigh to God, and He will draw nigh to you. Ano yung dool mo sa Ginoo, mo dool siya ninyo. Kaysa tinuod lang ang mga Hudiyo, giani na sa Ginoo aron i-redeem, dili kita mo i-redeem. Gitagaan ng taglight. Kay nga naman nagsita sa darkness and in the shadow of death, nga kitang tanan mga matay tatay. Ang meaning sa Gentiles is makasasala. Ang meaning sa Hudiyo is pinili. Dakog kalahiyan na gali lang matod pa ni Jesus Christ, ako ni ani sa kalibutan alang kana sa akong mga katawhan. Ni ani daw siya para sa iyang mga katawhan, pero ang iyang mga katawhan wala ni dawat kaniya. Mo nang nahitabo niingon na si Apostol Pablo nga si Jesus Christ gibroke niya the wall, the middle of wall, o in the middle, nga matod pa nga ang Gentiles pwede na makaapil pag pangalagad sa Ginoo. Unya dili na to kalimtan ang mga pamaagi nga gisulti ni Jesus Christ. Nga matod pa niya, I am the way. Unya si Jesus Christ nag-ingon pod nga kanang dalan nga iyang giingon kaniadto pa na kay si Moses nagisgot og dalan niya, kanang gisgutan ni Moses mao kana ang pagisgot niya kang Jesus Christ. Muna si Jesus Christ ningon, ang mutuo nako, kinahanglan mutuo kang Moses. Ang dili mutuo nako, dili mutuo kang Moses. Ang dili mutuo kang Moses, dili na mutuo nako. Sa tinuod lang.
Mabita na, doon ay panahon nga din ako, naghangyo ko sa Ginoo Lord. Kung sa magay accurate nga imong pulong. Manang nagtanaw ko sa YouTube. Ang tinuod manggod Bible. Kaya usay mga tao, basta makagulit ng Bible, mauna na. Abi mo, ang interpretation sa tao, lahi-lahi. Ingon si Apostol Pablo, ang pulong sa Ginoo dili na ma-interpret og private interpretation. Kundili, ang spiritual man lang. Kanya unsa may naka-translate atong mga pulong sa Ginoo nganhi sa ato English Bible ba? Kadagay English Bible diri. Manaw say magsinumpa kita kay gi-translate dito, di pwede. Muna nung tana ko, Lord, sa mga accurate din na pulong nimo. Kanang pulong nga word of truth. Kanang the upright word, kanang the truth. Kanang gitawag og kanang makahatag mig o makabatumig kagawasan kay nahibaw mis kumaturan. Nga gani ang pulong sa Ginoo giprophesy na nga ang kamaturan sa mga Hudiyo nawala na sa ato pagkaha. Kung nakaduog ka sa pulong, siguro dita maingon nga diin word of truth na. Kaya ang pulong giingon sa Ginoo, gamay ray nakatultol sa dalan paingon sa kinabuhi. Manang ningon siya, strive to enter the straight gate. Kay dagan daw nang gininguha apan dili makahimo usbunday nato ng pulong. Walay usa ka pulong ingon ni Jesus Christ beside that and come that there is no meaning. Tanan dunay meaning pag ingon gamay ray nakatultol gamay ra. Wala ningon siya padayon kamo gamay panon kay nalipay ang inyong amahan nga nagaatag kaninyo ni anang gingharian. Gamay ra gyud nakatultol. Remember that. Wala nga unta sa gamay apil ta ba apil? Apil mo. Kanang dalan padung sa langit. Narrow is the way that leadeth into life and few there find it. Wala magisgot ta karon og life eternal, everlasting life. Nga mao na yang gingon you search the scripture, tinuod man na nag-search ang mga pastor og scripture kay ngano man aron isulti nila abot ang life. Pero usahay abi no sa tinuod lang no. Makigdebate gid sila sa kuha kay ngano man talagsaon na gini akong giingon nga ang tao diya sa tubangan sa Ginoo di ginamamatay. Kung imong basahon ang Bible wa mo ginagisgot si Jesus Christ ug kamatayon sa tao. Kay ngano man iya naman gilukat. Manang gingon na logic lang yun. Kung pa may atong buhaton nga mga lagad ta, mamatay man ang gyapon ta. Patik-atik lang. Binuang lang. Nagtuo ba mo nga kini pangalagad sa Ginoo is madness? Binuang. Tama po si Solomon nga ang tao gayod para sa iyong kasing-kasing puro madness. Kaya nga naman, kaniadto pa sa Deuteronomy ingon ni Moses nga gi-strike daw ang kalibutan sa madness. Tagaan daw ang tao ganang mga buhaton niya bisan pag bulaton sa Ginoo madness para kaniya kundi siya kabalos kamtura. Manang gingon gi-search ang eternal life. Pero di sila willing. Anong di man sila willing? Because walay gugma silang kasing-kasing. Tinuod man yun. Wala gigugma ang tao sa Ginoo. Kay kung nahigugma pa siya sa Ginoo, dagan siya buhaton. Kaya nga naman, ingon man ang Ginoo, if you love me, si Jesus Christ mismo nagingon, if you love me, keep my commandments. Doon na may mga command nga diin kung sa atong buhaton. Kaya naghatag mo siya of way of life and the way of death. But ang mga katawhan, gipili, yun niya ang dalan sa kamatayon. Pero mo na nga atong hisgutan karon. Mo na niya ang sinugdanan nga to sa magpaabot na lang tayo in the twinkling of an eye. Alam mo di mo to, basta ko musulti, gumuwali ko. Ma-accurate man nagdili, ma-accurate. Kaya atong una manggod akong gitanaw. Ang Bible, sa Hudiyo is Torah. Kanang Torah, para na, kang Moses Law lang na. Atong five books. Genesis,
Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Maura to'y Torah. Nya kanang gitawag nila, so to, turmol ba to? Kanang turmol, o katong isa, mga interpretation na lang daw na sa mga tao, sa mga Hudiyo, mga rabay. Gani, isa raw ang rabay, pero kadagang kayo rabay sa kuan. Lingon si Jesus Christ, nganong tawgon man po ninyong rabay, usa lang ang rabay, ang amahan. Pero karon daghang na kayo rabay. Mao na, imbis wala sa Bible, gibuhat ni noon. Wanang gingon, tama gitong gingon ni Jesus Christ, mga pervert generation. Labaw pa ta, labaw pa gyud ta. Kaya nga naman, wag gyud pulong sa Ginoo. Mo na nga atong una sa Bible, sa Old Testament, Torah, the prophet, and the speaker. Kanang mga nagwali na, mo na daw. Ang kuan niya, mo itong gingon nga, naipangutana pa dito si Jesus Christ, nisgutan ba sa Torah? O mo nang gingon, dagang kayo mga question. O ito bitaw nang ginong sa mga tinuod nga mga pulong nimo. Aron di gyud mi masaad kay kung naa pa mao bitaw na ka. Atong una, kutubra ko sa New King James. Kaya nga naman, maglisod ko sa King James. Pero ang King James there is the first kanang interpretation of the Bible. Muna na first yun na siya. Ang nagsunodan ha, New King James and Gideon's. Kunya, kanang Bible Society na anatanan mo na kung magbunit mo ana, mo nang mag-doubt yun mo kung unsa yun ang kuwan sa Ginoo. Nakalanlaay mga Bible. Ayaw ninyo ikalipay nakadawat mo Bible. Ikalipay ninyo kung unsa ay tinuod na hisulat sa Bible nga giingon jud sa Ginoo. Mo bitaw na ato muna sa pagsugod ako nag-ingon ko na sa inyo ha. Usani ka pangutanan ako ninyo kung Lord tama ba niya ang akong pagwali kung dili ni tama kondangan na ako kagamay ra nila. Unya atong una pang panahon sa batanon pa ko mo na akong promise o pangayo sa Ginoo nga Lord gamit ako before ka mobalik. Una ka mobalik. Mo na ni. Gigamit ako sa Ginoo. Mo na kung di mo to wa ko'y mahimo basta ako magwawali lang. Kay matod pa ni Apostol Pablo, alaot man daw ang kundi siya muwali. Mo na alaot ko kundi ko muwali mo nang muwali ko. Mo na isgutan na to ang eternal life. How to have eternal life. Basig mingon kapag tuon nimo. Ang pulong sa Ginoo sa verse 41, ako ning ibalik ninyo kay basi unyag nakalimot mo una ta mo adto gyud sa pagbato na ng eternal life kay total napa may gamay panahon wa ko kabalo kung kadus ana pero sugod na tayo nga kung sao na to pagbato ining eternal life kung makalaktaw mo awa na ko'y mahimo kay padulong na ni dito iyang giingon diri sa John chapter 5 balikon tani gibalik ko man sa inyo una gyud mo adto sa pinaka kanang gitawag og buluhat na to aruna gyud eternal life kay naamang gyud nagaingon nga din sa diya nga mutuo ka lang aduna kay eternal life mo na sa kabutang atong hisgutan karon sa 5 John chapter 5 verse 39, 40 to 41 and 42 mo na iyang gingon dinhi nag-search sa scripture kay nga naman lagi rin eternal life nya kana nagtestify na kan Jesus Christ kung matud pa niya and ye will not come to me that ye might have life dili kita muduol ingon pa lang Jesus Christ ang mga tao di gyud muduol ayaw ko ina ni duol mo bisag naa mo sa tubangan sa Ginoo o sa simbahan ayaw gyud ninyo isipa nga kamo nakaduol na pangitaa usa kaya ang nangita makakaplag mo bitaw na kanang atong pag-ani diri nangita ta unsay pagitao na to ang Ginoo nga mao ang pulong pagitao na to ang pulong nga giunsa na to nga kita in the presence gyud sa Ginoo naghalad gyud ta mo na yang gingon and he will not come to me and ye will not come to me that ye might have life nagpasidahan siya sa verse 41 kay kaibaw ang Ginoo mao ni ginabuhat sa tao unsay gingon sa 41 I receive not honor from men kay dagay mga tao nag-honor lang
Nagsimba lang, nagdaig lang, nag-awit lang, nagpabautismo lang. Nga naman lang, matod pa sa 42, but I know you, that ye have not the love of God in you. Kaya ako nasayod kanimo, kay wala diha ang gugma sa Ginoo diha kanimo. Anong pangutan daw imong kaugalingon? Ay gugma bagyo ka sa Ginoo. Na usaw man ninyo pagigugma po sa Ginoo, kabalo mo. Gugma ba na sa Ginoo ka ng pagdaig-daig lang? Ang mga Hudiyo, kanunay. Because doon na sila Diyos nga, gamanan. Kung saan nahitabo sa panahon ni Hitler, gipanalipdan ba sila? Makaingon ba sila, nagigugma sila sa Ginoo? Siguro, kung makita to nimo, makaingon ko ba, nakita na ko itong mga video or mga salida itong unang yagi. Kita na ko nga sila, nagtapok yun dito sa usaka prisuhan. Grabe kayo. Hudiyo to, mga tao to sa Ginoo, pero huwag yung proteksyon eh. Sulod sa 4 ka tuig ba siguro to? Niabot og 10 million Jewish o 6 million ba to? Mga maatay. Sa pag-torture ni Hitler. Nga naman. Nga unta, nagdaig man sila, nag-awit man sila. Iya man sila sa Ginoo. Doon na may Diyos sila nga buhi. Nga naman. Because ang ilang gibuhat nga mga pag-awit, mao na ning giingon ni Jesus Christ, I know you. Naibaw ko nga wala di ang gugma sa inyo ang kasikas. Wabita na sa tuapod kita mga Gentiles karon. Abi na bunga ba kay baw ang Ginoo sa doon ay mga bersikulo ninyo di ako nabasang na minaw ramang ko. Ambot mong gibutang ba to sa inyong una-una na inyong gibasa? Basig nakalimtan na dayon. Remember, ang pulong sa Ginoo, talagsaon ni, power ni, this is the voice of God, the word of God. Ang Ginoo ray nakasulti ini. Mo nang ningon ko Lord sa may accurate nga pulong gyud. Nanumduman ako nga walay makasulti gingon ini, gawas lang ang Ginoo. Nga din makaingon siya nga gihalad niya iyang kaugalingon alang kanato. Kinsa may naghalad na si Jesus ra. So therefore, accurate yun ang pulong niya. Wala may tao makaimo na maghalad daw kuno. Matod pa sa pulong sa Ginoo na basahan ako, walay usa ka amigo nga maghalad iyang kaugalingon alang sa iyang amigo. Wala daw. Kung doon na may mga hero, magpahiro-hiro lang na. Pero amot, wala may hero din sa kalibutan. Pero dili because of man, because of kanang nasud lang. Kunuay kinaam na diri. Wala yang gingon din hi. Dili sila gusto kay wala may gugma. Wala ang gugma. Ang requirements kani adto ng pa niya sa Deuteronomy, gi-require sa Ginoo sa mga katawan sa Israel, mao niya nga matod pa niya to walk in His ways and to love, paglakaw sa iyang dalan o higugmaa. Kay dili ka pwede maglakaw sa iyang dalan nga di nimo higugmaon. So may higugmaon nimo ang Ginoo. Wala isgutan nato na sa sunod, pero ani usata sa everlasting life, kung unsa gyud ang everlasting life. Ang question, kinsa may gusto? Siguro mingon ka, ako. Mo ni atong gingon, kinahanglan gayod nga din ato ning mabuhat. Sa John chapter 3 verse 12 to 17, doon ay iyang gingon din eh. Sa John chapter 3 verse 12 to 17, mismo si Jesus Christ nagtingon. Sa 12, if I have not told you earthly things, ye believe not. If I have told you earthly things, and ye believe not, dili gyud mo mutuo kung kalibutanon pangbutang akong isulti ninyo. And how shall ye believe if I tell you of heavenly things? Unsaon po ninyo pagtuo
kung ako musulti og langit no, mga butang. Saan daw ninyo pagtuo? Sa verse 13, and no man hath ascended up to heaven, but he that come down from heaven, even the Son of Man which is in heaven. Mao na nga iyang gisulti gyud na kanang iyang pag-anhin niya. Walay tao nga gikan sa langit nga gipakanaog diri, nga gikan sa langit nga bisan ang anak sa tao nga anaa sa langit kinsa may gipakanaog diri. Si Jesus Christ mo nang di sila mutuan nang magisgot siya og panglangit, magisgot siya og yuta kay wa may mutuo. Sa verse 14, and as Moses lift up the serpent in the wilderness, even so much the Son of Man will be lift up. Atong unang panahon, gisgutan dayon ni Jesus Christ ba? Sama atong panahon ni Moses, nga silang tanan, gipamaak og bitin, nangamatay sila. Mo na si Moses, iyang gilift up dayon to katong cross, kay na ingon dayon siya sa Ginoo kay dagan na kayo tawag og bitin nga mo patay sa ilaha ba. Mo tong si Moses nangayo sa Ginoo niya, mo tong giingon si Moses nga pagbuhat og kanang gitawag sungkod, tanay mong sungkod, butangi dayon ang kanang porma og bitin ba nga nikatay ba o gikulit ba nya, gidala niya dayon sa mga katawhan, gibutang niya sa buntod. Tutokin ninyo na eh. Pagtutok nila, ang uban wa nitutok, mo ito nangamata, ang nitutok nangabuhi. Mabita na nga nung ang medisina, ang mga doktor, ang sign nila is take an serpent because mo to ang nag-ayos sa ilaha, gilift up ni Moses. O niya, kung di po daw na to i-lift up si Jesus Christ, na matad pa niya, and as Moses lift up the serpent in the wilderness, even so much the Son of Man be lift up, that whosoever believeth in him should not perish, but have eternal life. Gawas kung si Kristo po dili nato i-lift up, unya mutuo sila, makabaton sila og kinabuhi, nga dili sila mamatay o malaglag. Sama tong gibuhat ni Moses nga kung di mo mututok ining sungkod nga naibitin nga porma, di mo mututok, mamatay gid mo. Pero kung mututok mo, munang gingon sama kan Jesus Christ, should not perish, but have everlasting life. Kaning perish banggo, usahay, baliwalaon na ni sa tao ba? Aba mo sa nang perish? Destruction, kamatayon, kalaglagan. Now, which is nga ang gusto sa Ginoo, kung gusto ka maluwas, ang gingon ni Jesus Christ, who shall endure it into the end, shall be saved. Kunya kung dili ka makakapadayon na to sa katapusan, maluwas day ka. Mabitaw nang mututok ta sa Ginoo aron mabataw na natong eternal life. Kaya ang eternal life, giandam na. That is a crown. That is a reward. Kunya, niapil ta ng crown nga lumba ba sa kinabuhi, mo nang hinungdan nga matod pa niya, that whosoever believeth in him should not perish but have eternal life. Sa 16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Mo bitaw na kadua gyud niya ni giingon ni Jesus Christ ha, gisulat ni John. Una, eternal life. Kadua, everlasting life. Parehara ng eternal life o everlasting life. Matag pa niya din sa 17. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. Wala daw niya ani ang anak nga aron i-condemn niya ang mga naa sa kalibutan, kundili aron ang naa sa kalibutan mga maluwas. Mo bitaw ning condemnation. Mo bitaw nang bantayan jud nato ning ato pagpangalagat. Ingon pa niya sa John chapter 5 verse 41, I receive not honor from men. Bantayan jud nato na, dili lang kay ingon kay nagdaig ta, although honoring na
nagtahod na naghanda ka kay ngano man, nagtahod ka sa Ginoo bilang pagpasalamat, pero ang Ginoo nagingon, I will not receive honor from men. Maninungdan si Jesus Christ nagingon sa Matthew chapter 15 verse 8 to 5, these people draw it nigh unto me with their mouth and honor it me with their lips, but their heart is far from me. Muna hinungdan nga di siya mo-honor ana, wa na niya gitahod ng mga honoring sa Ginoo with their lips and mouth, kay ang kasing-kasing dahil layo. So therefore dapat aduna gyud kinasing-kasing. Ano man kasing-kasing ang importante, aron mabutang diha kanimo ang love. Na kay love in your heart ba nga higugma gyud nimo nang gitawag o gitanyag ni Kristo nga kinabuhi, because manang giingon, that is amazing, wonderful, marvelous. Nga naman kanang lain should not perish. Di pag kita mutuwa na. Mabitan ang muingon ko ninyo, muingon ang Bible. Aron mga lagyad yung tininuuray. Nga dili lang tayo ingon na himutan Kristohanon, unya di ay appointed to die, to death. Unya after that, unsa man? Judgment. Condemnation. Kapag mo sa ng judgment, is the final condemnation. Kung ikaw gi-condemn, judgment. Wala siya niya aron pag-condemn sa kalibutan. Parehara ng judgment and condemn. Sa verse, sa Isaiah chapter 29, giusab pag yun ni Jesus Christ. Kay naisulat man ni, kung atong basahon ni 9, niingon po siya nga din, nag-honor ang mga tao, nag-worship ang mga tao, kawang lang. Matod pa niya dito sa verse 9. Kay ang Isaiah, nagprophecy na daan sa 29, verse 13. Therefore, draw near me with their mouth and their and with their lips do honor me, but have removed their heart far from me, and their fear toward me is taught by the precept of men. Munang giingon daan ni Isaiah, munang giingon pagabot ni Jesus Christ, these people draw near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Kay ngano man, sa tinuod lang ang mga Hudiyo, ingon pa ni Isaiah, nag-honor sila with their mouth and lip. Pero ang ilang kasing-kasing gi-remove. Ang ilahang gihimo, kanang kahadlok nga gitudlo lang sa tao. Kadagay simbahan dinhi nga di ka pwede, kung malit ka wala na, kung absent ka katulo wala na. Kung mo nang giingon usahay mahadlok na lang ang tao aron simba gyud siya, mamimber di ka magpamimbro, out ka na, di ka mimbro. So, daghan kayo mga ilang kahadlok is the precept of men, mga tudlo sa mga tao ba. O na ang netabo. In Matthew chapter 15 verse 9, katotong isgutan, but in vain did you worship me, teaching for doctrine the commandment of men. Nagtudlo sila o pagpanudlo ng mga sugo, ang mga command sa mga tao. Wala nga, ang ilang worship, sayang lang, kay honoring lang. Sa Hebrews chapter 10 verse 22 and 23, ingon pa niya dito sa Hebrew na isulat yun, let us draw near with a true heart in a full assurance of faith, having our heart is sprinkled from an evil conscience and our bodies washed with a pure water. Sa verse 23, let us hold fast the profession of our faith without wavering, for He is faithful that promise. Nga mo na inungdan nga din kita, manduol daw, ingon ang Hebrew dito. Nya kita, siyempre, nakabasa mata naman sa New Testament ng Hebrew. Mo na iyang gisul dito sa mga Hebrewanon. Nga manduol daw ta sa tinuod nga kasing-kasing.
kanang full assurance, kanang adunay puno nga kasiguruhan of faith. Kanang dunay kay pagtuo ba kay kung mo bitaw na usay mo duo ka sa Ginoo, walay full assurance of faith. Wala nagliw imong faith, muna imong kasing-kasing layo. Kay nga naman, wa makanisalig. Wala man kay full assurance nga diya sa Ginoo sigurado gid. Di ba sigurado? Muto ba mo kung mudoon mo sa Ginoo sigurado? Unsay sigurado ninyo? Nga ang Ginoo muhatag yun og promise. Faithful yun ang Ginoo mo na yang gingon. A method full assurance of faith, having our heart is sprinkled from the evil conscience, and our bodies washed by the pure water. Wanang gingon, nawas man gud niya ang ato ang body sa pure water, na which is Jesus Christ is the living water. Kanang about sa pulong sa Ginoo. Ang problema lang kung ikaw nahugasan ba? Kanang pulong sa Ginoo mo na ang nag-sanctify. Mo nang mo sanctify mo balaan niyo ba, mo hugas nimo. Pero kung wa kay pulong, mo nang giingon ang mga tao nagpabilin, mo bitaw na ako nagsulti ko ninyo, gamay na lang ning pulong atong hisgutan. Mo nang daghang kay mo mga pulong na dunggan, gawa pa ninyo na dunggan atong una because naa na ta sa final, mo nang dapat makadungog kay ini. Aron makabaton tag full assurance of faith. Nga ingon nga ang atong kasing-kasing nasabligan man guni sa dautan nga mga pagbati. And our bodies washed with a pure water. Unya ang atong lawas, nahugasan naman gud ni sa tubig. Mo na niingon siya dayon, let us hold fast the profession of our faith without wavering. Na walay pagduwa-duwa ba, mo na kung ikaw mga lagad, kung ikaw tinuod ng Kristohanon, kinahanglan nagyo kay full assurance of faith. Nga kanimong pagtuo sa Ginoo, mo nang hinungdan ayan ang kabalaka kay tinuod kayo ng Ginoo. Di mo na ba inyong pagtuo? Sabi ni mo, dalaygon jud ta. Kay nga naman, grasya ang Ginoo. Pero kaniadto pag panahon nga din hugasan sa Ginoo ang kalibutan. Although giingnan sila, pero wa sila giminten. Walay nagwali kanunay nila. Walay nagkumpul kanunay nila. Muna inungdan nga wala rin naluwas. Kaya nga naman, ang mga tao wala gid na sayod unsaon pagsulod. O giun sa kung unsang adlaw si Moses o si Lot o si Noah pagsulod sa arka. Wa sila nasayod. Kung nasayod pa to sila, manulod yun to eh. Nya kay wa man nagsulti nila. Unya na haylo man sila sa tanan negosyo dis kalibutan. Manang gingon ni Jesus Christ, ang kalipay dis kalibutan makalumos sa imong pagtuo. Mana ayaw mo palabi lipay-lipay ni kalibutan, uldo maglipay man ta pero dili palabi ba. Ay basig ma-overcharge ka, ma-overwhelm ka. Manang ang prayer ni David, when my life is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. Kaya kung ma-overwhelm siya. Wana nga, ang giingon sa Hebrews, hold fast the profession of our faith without wavering. Kanang kung doon naman tayo pagtuo nga din kita mo at langit, kuptig yun na, dili nang ingon, atik-atik lang, kay gibautismuhan lang, kay nakadungog lagwali sa Ginoo. Sabi mo sa tinuod, we are here to search ba? Nag-search ta. Kay matod pa ni Apostol Pablo, kay ang dili manggod mo continue sa pag-search ni ining pulong sa Ginoo aron may baw siya unsay iyang buhaton tinunglo manang nagpadayon ta sa pag-search sa pulong sa Ginoo aron napatay buhaton kay kung wala tay tama na to atong buhaton moingon na ta manang makaingon ta ha lisod na diay si Noah sa arka manang pasalamat jud ta muna ko moingon ninyo pabilin jud mo diri kay diri ra mo buko sa balay sa Ginoo ang iyang espiritu kanang in the twinkling of an eye. Ilisa na ang atong lawas. Mao naman atong pag-asa aron makasulod ta sa spiritual kingdom. Anong kingdom that cannot be shaken. Kay iya kung uyugon ni kalibutan. Mao bitong why the light is given. Ingon pa ni Job. Because ang tao miserable. Ang iyang dalan tinago kanang dalan padung sa kinabuhi gitaguan na sa Ginoo niya. Wala kung di ka mangita, wa gid ka di ka kaplag.
Moto nga ang Ginoo daw makaplagan niya atong mga nangita kaniya, labi na kung mangita daw sayo. Nay pulong ana, mo nang gingon dili na makuha nato nga mairis lang nato na. Kanang profesyon nato is faith. Ingon pa sa dictionary, kanang profession is the act of taking the vows of a religious. Muna ang atong panaa sa reliyon. Faith. Yan ka diri ining reliyon na reliyon ba ni Semo ha? Unang yung faith. Importante is faith. The act of openly declaring or publicly claiming a belief, faith, or opinion. Muna mong opinion, dihagyo ka, mutuo. Muna mong profession, kana yun ya, kana simbahan na, muna mong faith, muna mong belief, diri ka, diri kay mutuo ko, kay naadi ang pulong sa Ginoo. Muna mong profession, nganong ni anhi ka dinhi, kay nituo ka. So kung di ka mutuo dinhi, muna ang gingon, wa pa kay profession. Pangita ni mo, gasa mong profession, kung asa ka dapit. Mo nang gingon, ang synonym anang profession, kanang synonym balaing pulong. Pareha na sa calling, employment, line, occupation, and vocation or work. Mo na ang imong profession, mo na imong buhat. Ang atong buhat, ingon pa sa Espiritu o sa pulong sa Ginoo, ingon ni Jesus Christ, ningon manggod ang mga disciples, what will I do? Kung sa'y among buhaton. Buhaton pa ni Jesus Christ, nga ang imong buhaton is to believe. The word of God is to believe. Muna ang ato ang gianhi dinhi, nangalagad ta sa Ginoo, aron mutuo ta. Kaya naaman tayo pagtuo. Aw kanang aron mo salig ta ang belief ug ang faith lahi na. Faith is an noun. Kaya unya kanang belief is an a verb is an action o verb. Verb is an action. Buhaton jud nimo. Dili na pwede nga na kay faith unya mingon ka mo nang gingon ang pulo sa Ginoo makaluwas ba kaniya kanang pagtuo nga walay binuhatan? Dili. Pareha sa lawas ba, kung patay, o wala espiritu, patay. Kung walay buhat na imong pagtuo, patay na. Muna, ang nato ang profession is faith. Nga kanang faith, matawag, makounted lang na diha sa pagpangalagad sa Ginoo kung mubilib ta. Kay ang tinuod yun bulaton is to believe. Mo man natong giskutan tumiyaging Domingo. Ningon siya dinhi sa James chapter 4 verse 8. Draw nigh to God and He will draw nigh to you. Cleanse your hand. Kabaw mo sa nang cleanse your hand? Limpyuhin na inyong binuhatan. Kaya ang kamot mo man nagbuhat. Ye sinners, kamong mga makasasala, and purify your heart. Ye double-minded. I-pure na imong kasing-kasing kung kamo nagduwa-duwa pa. O na ako mingon ninyo, siguro, kay ako ramang ko, tao man ko, pangit ko, sa pa ko, wako'y grado, di mo mutungo. Nya pulong man sa Ginoo akong gidala, mo na sa kabutan nga di, ang pulong sa Ginoo ng agad. Kay, abi na mo, ingon, mo ba tayo nung Daddy Apostol Pablo nag-ingon, gigamit niya ang mga way kaalang, aron pakaawawon ang nay kaalang, aron di ka mutuo, kay tungod sa ayang pagka-bright, ang imong pagtuo, pagsalig, tuwa lang sa tao nga bright. Pero sa pulong, wala na ka. Mo nang tama, itong gingon ni Pablo, nagipili sa Ginoo ang mga walay grado, aron, pakulawan ang nay mga grado. Pabita na hinungdan, nga nung si Jesus Christ nga naaman sa kasungan, na tao, hari man ka siya, anak man ka siya sa Ginoo, nga naman, wag mo ka pumunta na. Because di siya gusto nga daygon nagtao tungod kay siya usa ka dakong tao. Mo na usay mga Kristohanon karon mubilib sa mga dato. Gani ang mga anak kay kung dato pa ko madisiplina gyud ako ning mga anak. O di ko ka disiplina sa akong mga anak, mo nang may kulod. Tama gyud imong giingon. Ayo og dili hatagag allowance kani adto pa. Pero kay wa mo ko hatag-hatag allowance so paghatag og allowance sa akong mga anak man di sila mutuo kay way allowance.
Musugot para ang mga anak pag kasapaan sila basta na allowance. Mausan na diya sa Ginoo. Ang Ginoo mga saba, kung musugot ka, nagaan yun ka og allowance. Abi nimo dinhi sa Bible ang Ginoo naghatag yun og allotment benefits. Naghatag siya help. Mao gina kanang iya sa Ginoo. Ayaw ko ina nga di ikaw nangalagad sa Ginoo, wa kay tabon sa Ginoo. Unsa na napagprotekta sa imong kinabuhi nga hangtod karon. Anang mayong lawas, di ba na benefits nimo? Muna kung ikaw mga lagad sa Ginoo, do na tay mga benefits. Dili tayo nga wala tay makuha diya sa Ginoo na ata. Tanawa, glory to God. Mo bitan nang nagpadayon gyud ko sa Ginoo kay ngano man nagtuog gyud ko kanang mga gi-promise sa Ginoo is mga benepisyo, mga allotment, mga giingon ni David, allotment or help. Diyan ang nakabot sa iyang lawas. Manang wingon ko ninyo ang pulong sa Ginoo, nagsulti yun ni nga ang tao mga lagad mo follow kan Jesus Christ. Ang imo mong gi-follow is life mo good. Dili mo ka nag-follow anang lead to death. Wala maka sa way of death, na maka sa way of life. Kaya si Jesus Christ is the way, the truth and the life. Muna atong provision is our faith. Kanang dili magwavering. Muna manduol ta sa Ginoo. Withdraw kanang gitawag og draw nigh to God and He will draw nigh to you. Cleanse your hands and ye sinners and purify your heart, ye double-minded. Kanang gitawag og purify ilang kasing-kasing katulang nagduha-duha. Nagduha-duha pa mo sa ako, wa ko'y mahimo. Kung ako dili ko ninyo inyong pastor, wa gyud ko'y mahimo. Siguro ang Ginoo naapay nag-andam nimo. Mo nang ako mingon kung ako giisip ninyong magwawali Pasko. Magwali sa inyo ha about ini. Sa tinod lang paninglon yung ko sa Ginoo kana sa inyong mga kalagay nganong nayanhin mo diri unya wa mong maluwas. Dili ingon nga wa ko nagsulti. Ang James chapter 1 verse 6, 7 and 8 ingon pa niya, but let him ask in faith, nothing wavering. For he that wavereth is like a wave of the sea, driven with wind and tossed. Tanawa. Kung mangayo ka sa Ginoo with faith ba, dili ka mangayo sa Ginoo nga wa kay pagtuo. Nangayo bitaw ka sa Ginoo kay ngano man nagtuo ka nga ang Ginoo gamanan. Mao ba ninyong gituan? Nya kung nagtuo ka nga ang Ginoo gamanan unsa may mong buhaton? Kinahanglan buhaton nimo pud ang iyang sugo. Kaya nga naman, ihatag na niya ang imong ipangayo, kaya nag-ingon man siya, if you abide in me, my words abide in you, you shall ask what you will, it shall be done. Mapatunan lang nimo kung siya mo hatag yun nimo, kung ikaw adunay pagtuo, unsa man nimo pagtuo, kung wala may pulong sa Ginoo nga gitudlo nimo, unsa pag-ask with faith. O, dili lang kay ingon, sige lang ask. Sama ang faith. Naabre kay faith. Sa ang pagbato na itong faith, o mo na ni, karon. Sa verse 7, for let not that man think that he shall receive anything of the Lord. Ayaw ninyo, tuguti, nga ang tao, naghuna-una siya, nga iyang madawat na diyang mga butang diya sa Ginoo. Anything of the Lord nga iyang madawat gayon. A double-minded man is unstable in all his ways. Kung mangayo ka, wingon na ka, ay hatag na sa Ginoo, pangayo lang, agyahatag na sa Ginoo. Ang tao daw nagduha-duha, unstable na sa iyang dalan. Dili pa na tama iyang dalan. Wanang gingon nga, pareha na ron nga, nangayo ka sa Ginoo, dugay pa ihatag, wala pa ihatag, wag yun ihatag. Huwag ka na lang naningkamot, oh. O na bitong gingon ni mo, gapsinan ni mo, kay nga naman, naningkamot ka gingon, yung mingon ka dayon, nga hinatag na sa Ginoo, no? Sabi ni mo, kaning pulong sa Ginoo, para rin ni sa mga tao na nagsalig sa Ginoo, ha? Di ni mo ni magamit sa mga bulaton sa gawas. Kung unsay mong buhaton, unsay gingon sa Ginoo, ha? Nanumdum ko ba kay nagtanaw ko pag-abot na ko diri ako nakita doon naman ko ginatanaw tanaw lang ba pero doon ay
pulong sa Ginoo nga ilang gipanggamit ba? Kanang gingon sa Colossian ba? In everything you do it to God, not to men. Wala nga, ang ila daw gipangbuhat para daw na sa Ginoo, dili daw sa tao. Para naroon, nagduwa sila basketball, nagduwa sila ng mga butang, gihimo na nila mga butang, ila daw nang gihimo tungod sa Ginoo, dili daw sa tao. Which is, muna kong giingon, wala gid nila natahod ang pulong sa Ginoo. Nga kanang giingon ni Apostol Pablo, kanang tanan buhaton nimo diha sa Ginoo, do it with the Lord. Kanang basketball dili man para sa Ginoo. Pero unsa ang taman mo man ang prophecy na daan, nag-honor sila sa Ginoo, gi-honor nilang pulong sa Ginoo, gamiton nimo pulong sa Ginoo aron sa pang-reason nimo sa imong pagalingon. No, kanang pulong sa Ginoo is para lang na sa iyo pagpangalagad mo na nag-ingit siya, do it that or do it the work of God. Not to men but to God. Mana kung magsimba ka, buhatan na ninyo alang sa Ginoo, dili alang sa tao. Kanang mga gisugo sa Ginoo, mo nang giingon, do it to God, not to men. Mo bitaw na usay ang mga tao nagduha-duha because they are unstable. Kabaw mo sa nang unstable? Not stable ba? Not firm or fixed. Not constant. Not steady in action or movement. Irregular. Wavering in a purpose of intense. Lacking steadiness. Up to move, sway or fall. Mo nang gingon unstable. Ma-move pa na siya, may slide pa na siya, mahulog pa na siya. Mo nang mga tao mga unstable. Ikaw karon. Ug nagduwa-duwa ka karon sa akong giwali. Kay tungod nakita nimo akong naong, nakita nimo akong background, nakita nimo akong ang pagkagikanan. Mo bitan na si Jesus Christ wala gituwa sa mga parasug mga eskriba. Asa man gikan ning bataan ni wa man ni nag-eskwela? Asa nga siya nakakatunana? Utob ra sila dito. Kay nasultihan naman sila daan sa pulong sa Ginoo sa bata pa si Jesus Christ. Mabitaw nang usa ka butang nga giingon ni Jesus Christ wa ba mo kabalo anak? Si Jesus Christ dili gyud tinuod anak ni Mary ug ni Marta. Mano hinungdan niingon siya partis pagpangalaga da kay parte man to sa Ginoo kay ang iyang ama naaman sa langit ang siya nga anak nga gipangitan ni Maria o ni Marta ang tubag niya anhi gyud ko sa balay sa akong amahan kay ang tinuod yun amahan ni Jesus Christ ang Ginoo nga nasa langit. Ikaw pod kung tinuod ka anak sa Dios imong ama nasa langit nga asa man ka anhi gyud ka sa balay sa Ginoo. Mabita na ang Ginoo nagatag og balay aron makig-uban daw ta diya sa Ginoo. Nagatag og adlaw aron sa panahon sa adlaw sa Ginoo naata sa balay. Unya diya sa balay, mabita na si Jesus Christ giingon nga siya ang tinapay aron sa diya nga naata sa balay unsa man tong buhaton mangaon ta. Aron mabuhi ta kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios mo nang hinungdan nga din kung daghan mga atong mga pulong bikos nagkaon ta. Kay apit na mubalik ang Ginoo atong kaluwasan daw mas haduol pa kaysa ato ang pagdawat kang Kristo Jesus. Kay ngano man unsa may bot pasabot niya mas haduol pa kay kung mahimo lang di pa nato may baw-aning tanan. Abot lang, maubitaw na nga ang panahon ng gusto gyud sa Ginoo, may baw-an gyud nato niya, wa gite malapas inin tanan. Maubitaw na ningon ang Philippians chapter 1 verse 6. Being confident of this very things if you began in the good work. Kasi yang gingon, complete until the day of Jesus Christ, until the coming of Jesus Christ, complete. Unang scripture is given by inspiration for reproof, for correction and instruction that the man of God will be equipped in the good works. Ma-equip pa, masangkapan, ma-furnish,
makumpleto ba aron pagbalik ni Jesus Christ ikaw gyud ang iyahang ilisan ug lawas gadi madunot aron makasulod sa kingdom of God. Una kinahanglan ang faith kay aron mahimo kang stable. Unsa man pagkahimo mong stable wa pagay ta makahisgot atong kinahanglan mo grow ta sa knowledge, mo grow ta sa faith without with rooted and grounded. Kinahanglan na ato ay daghang gamot. So pag daghang gamot gamay ra mo pulong. Na atay basihanan ba ang gamot mo ni basihanan sa usa ka kahoy aron dili matarog. Doon na siya gamot mga pulong ba nga iyang gisaligan kay ang trick gug sa kaaway lisod kayo. Man sa matong gamiton matod pag isample lang makasabot na kay basig di ka kasabot sa growth sa root. Armor na lang yung gingon, put mo the whole armor of God. Which is, ang tinuod yun nga pagpangalagad, kinahanglan, aron di ta maibot, aron di ta ma-wave, matusto pro, kinahanglan with rooted and grounded. Kanang pinalubong na yun niya nga to ang pagtuo diya sa pulong sa Ginoo. Naun sa ang paglubong, ang pagtuo na to diya sa Ginoo, nga gamay ra matong faith. The mission. Mo bitaw nang ingon si Jesus Christ ha, kung doon na lang mo'y pagtuo sama sa liso, sa mustasa, ang liso na mustasa, pinakagamay sa tanan liso. Kung naaalam mo ana, ang bukid, pwede ninyo manduan daw, padulong sa dagat. Pwede. Pero kung saan man ato, kung saan paghimo nga diin, ang atong pagtuo sama sa liso, sa mustasa, nga diin, gani atong pagtuo, nagwiber-wiber pa ni, tuo niya, tuo dito, tuo. Daghang kay gituan, mas mutuo pa ko dito kaysa ako magwawali. Mabita na nga bantayan yun nato niya itong kasing-kasing. Mana yung gingon din sa John. Mabita na ang John chapter 26 verse John chapter 6 verse 26 to 29 ato naman yung gisgutan, labor for the meat that endureth into everlasting life. Paghago mo niya anang pagkaon nga makalahutay sa walay katapusan. Unsa man ang pagkaon nga makalahutay nato sa walay katapusan, kanang pulong sa Ginoo. Dili nang tinapay kay man shall not live by bread alone, kung dili ka ng meat that endureth into the end, only the word of God.